Anya laki din! Anya lakit din ti pudot ti panawon na ya. Kadigdigos ko lang, aglingling etak manen. Kay, apay nga asyak toong tamong bakit? Saan ka ngungungtan? Ibagbagak lang ti marikrik-nak. Tauray si ka, permitilingit mo. Kawan, kita man, oray lag, tadilingad ko na sa anak mo, lata nga agungat. Ay, mahay blood akong atalaga gapu iti pudot ti panawon. Ipaturong ko man lang king kada ito electric fan. Ay, saan? Diyak kayat ti ag electric fan. Tanapudot ti angin, arumrumwar dito electric fan. Hungar, so nasasaya tlatan nga, depuntan. Agtugaw ta, dito salas asitatal na. Awan ti agong ungat, awan ti agrik-reklamo. Paypayan nakman, Jose. Anya, paypayang ka. Apay tulang ka. Oh, at iti karton. Pangpaypay mo kanya. Uunay matirigat ko na ya. Kat agpada talahang apirmi ang mapudpudutan. Bakit niya matay? Ni, agsaw kan apidro. Itay ka pa anak katakter iti sangwanak. Kunang nga da ibagam. Ngam di ka maagsasaw. Anya ka laki din. Jak nga rod maisa o ti kayat ko nga ibagamanaw. Kaba ilam da ita. Apay asaan mo ang maisa o. Manong ko. Nay. Nagsangi ka mo tan. Tumalna ka man. Ang mga noada makakita ng ibagada abakla ka. Anya bakla, malalaki ak. Ibaga mga minon ati kayat mo nga ibaga. Isangit-sangit na gidi. Sapay nagputo. Nati kagami na mulak manong. Natay damen. Among ngamin apanawon titi kag tata. Agmula-mula ka. Ungtan nakway. Imbis kumakasyan nakmag. Kasyan ka angam anya ko mati maaramida ngay adin ko. Jose! Ayan mo! Adaak di tiruar. Ni, ayaban ako ni manang mo. Umay ka na! Mabilang bakit? Nay. Apay ngay, ayaban na ka. Kit amumon ah. Danasam! Daw may nakpaypayan! Nagpudaw! Na, isus, para paypay na ka ni misis mo? Pigsaambay lang. Nungay at makangaging ka. Oh, under desire ka talaga. Agawid kan. Tanay baga mo tunti kaya mo nga ibaga. Oh, jak la ko man imay dito'y balayo. Ninakmut kayang matulungan. Yan niya ngay kung mati maitulong ko king ka. Padaak titudo. Anyaak. Magician. Sige pay paypayan nakmay. Anya kalakit din nga asawa. Nagsadot kan. Unay ka matang bakit. Mapanuga mo ah. Pag ginanaanak mo ah. Agreklamo ka, ha? Kayat mo, outside di kulambo ka inton rabi, Saan mo na bakit? Sapay nagaduti lamok ita. Paypayan nak. Saan ka asumardeng? Aging nga ibagak asumardeng ka. Unay mo datan. Nagmayaten ti mapaypayan. Ay, nagswerte akon anaadaan itinasingpet nga asawa. Bakit? Malaman, ang kagluto. Malaman aya. Kitwain, di mo makita, simap ngatan. Aywan, panagluluto manan. Sige, tain nakarod agluton. Ay, makaina na mula. Ay, siyak mamati sumubrat di tatugaw mo akot son. Bakit? Uray ko lang nangag ti panagurok ko. Nakaturuak dito ya. Kutson at tugaw pa man. Salbag. Nakaturog mo dito saklot ko na ito pusa may anang isip. Nagmayatin ti tuturugan na dito saklot ko. Baya man la maturog ka niya ako. Ituloy ko di maturog. Jose! Ay, bakit? Ituloy ko pala ang kumati maturog. Apaya, mangantayaw. Kahit nakaluto akon. Manganta nga ruda na. Nakaturog mo dahil ti pusa dito sa klot ko na
Kasta na day tapos na. Kay kayat na ti maturog iti saklot. Mingming. Meow, meow, meow. Meow. Na, apro-aprosan na kitin. Apay dakas. Kano saan ang nagdigdigos day tapos na? Ibabak man lang ay inayado nun. Dagkak man itikan na. Kano kagurguram ti pusa lakay? Ita, paturugam, dita saklot mo. Meow. Ne, pakanong pa yun? Meow, meow. Ay, bakit? Surutun na ko niya kusina. Oy, Jose, punasan mo't aday talingat mo. Permi ngagtad-tad-tad. Nay mas gayam to'y linuto masidaon. Adobo ang manok ko naman. Ita ka lang ay nakaraman iti naimas asidaan. Kati pudot na bakit? Nakaroonay. Iso nga urak lagling itamangan siya. Kasta ti asawa sa laagling it numangan. Ni. Aguro uray gayam ti pusa iti kanan na. Pakanak mampay bakit? Ay sus, mangan ka pa. Mabisin. Masya na arog ka. Na, manang nga asi kamot iti pusa itan. Mas daawak man kan ka, Jose. Ay, paypayan na ko na. Unay gamot din bakit? Mapanugak mo ta. Imbag kumaman o paypayan na may. Amo managlukmagak. Talaga kagurak ti pudot. Naktangan ako namang paypay kang ka bakit? Kayat mo ang mahay blada kat mabalo ka di na oras. Ay, saan mo ta bakit? Yat adayo mo na po. Iso apay-payan na. Pigsaam! Ni. Bakit? Apay, sa dino ti papanan ti balasang ta. Rimuar mo ilatan di ta silid na. Limabas akasla, di na ta nakita. Dayayan. Ungal, agoray ka man. Oy, Veronica! Apay, saan na kami makita kinitatang mo? Talinabsan na kami latan. Nakita kayo, matnanang. Kun apay ang naka-shorts ka, iti nakakitkiting. Kun nakasando ka pa iti hanging. Isumat ti uso ita, tasamor nga rod. Damag kayo manin adamag. Kat, sa dino ti papanam, di tabalay ti barkada. Sus Maria Josep, rumuar ka akas na tigawas mo. Kunakon kat, agsinublat kayo manin nga agdamdamag. Ay. Kinkinsipe lang titawan mo, mapan kan agpapaaram. Nagpudot nga rod mo, tatang. Anya ti kayat yungay, ag-sweatera kin ag-jogging pants sa arumwar. Lakay, adda puntos ni Veronica. Nagpudo mo ngamin nga agpaiso. Imbag kumamot Nuuray siya kat mapaypayan ni tatang. Ay sus, malimot na. Banugan da kon nga ginanukas ta. Santan alapdan ni Veronica lakay. Palubusan tan arumwar. Tapno makalang ab iti presko nga angin ijerwar. Sige. Rumuar ka na ngam na eh. Agawid ka sakbay ta alas 5 iti malam. Day talaga yam. O sige, mapanakon. Oh, nangag mo, di imbaga ni tatang mo, Veronica. Wan ka di. Sakbay ti alas 5 iti malam, nakaawid akon. O sige, mapanakon. Ay, permi nga minti pudot na lakay. Ne, apingay, si Marden kamutan amang paypay kanyak. Tuloy ang pagpaypay lakay. Agure ka. Namang kitahan dya pusa dya kusina. Nunalpas ng akin nandiya integ ko akanin na bakit? Di ta ka pelangas. Saan ka pa'y anakadigos? Agdigos akpay laang. Ala, alas 4. Katsakbay ti alas 5. Naskin anak kaawid akon. Nakadigos ako man itaypay. Jakmot makasublat ang makasakdo iti pagdigos ko di tabupon. Nagado nga min ti agsaksakdo. Nalabsak kat adupay laang tinakapila iji bubon nyo. Awan nga min ti danumda. Iparit ko man ni tatang kung ada sumakdo dito nagpakasi dalaang. Tawan ti pagsakduan da. Sapay nakasukata kon. Apay ti nagsapa ka mo nga agawit ngay. Anya dyan ko ng mga oras?
Sakbay ti alas 5, nasken anak kaawid akon. Isot imbaga dagiti naganak ko. Ay, nag-stricto dan? Ala, inka agbigusan. Tamapantag umatang iti fishball ken kikiam dita sentro. Siguradong adda dagiti boys ag crush ta naka-istambay ijay. Gun, inakon. Di ka madalagan ta parta akak ti agdigos. Oh, nakaawid ako na. 5 minutes sakbay ti alas 5. Ay, nasayaan mo ano kasta? Oh, tatang, apa yan nakigam kay ti do atimba? Ibabaon ko amapan sumakdo, tawan pagluto. Sa dino nga iti pagsakdoam tatang. Yaman na mo kininanang mo. Ijay pagsakduan dagiti lumablabas dito'y balay. Ijay! Tatang, amok no sa dino ti pagsaksakduan dagiti kaaruba tayo. Ibagamkin ni tatang mo no sa dino. Ijay bubunda Sharon abarkadak. At idug ti pila ijay dagiti makisakdo tatang. Apay ngay ngagmula-mulagat ka dita, Jose. Ingkan ah. Ay, nagriga mo ti biyag kon aya. Para paypay iti nalukmbag nga asawa, para sakdo pa iti danom. Agriri ka? Ah, ay, mapana kon. Sumakdo ba? Darasam, tagluto akon. Oy, Darasam! nagadumot ang makisakdon. Nagatidog ti pila. Ay! Saan nyo mat ang ibusan ti kargana day tabubon? Mangibati kayo mat ay ti sakduan me. Makisakdo ka man? Karoin, awan mo danom me. Oras ka makisakdo ka mat. Wan manaw. Natikag lang arod dagiti mulak anatangan. Awan pa'y usaran mi adanong. Ne. Agluwa ka matang. Nagadot tao. Di ka agsangit dito ya. Makasangsangit ak nga rod manaw. Nakababain. Limaklakayan ka nga agsangit-sangit. Ay wanan niya. Nalipatak mo tag. Nalipatam nga. Alalaki ak Tuwalakan Ibagampay lang. Ibabain mo ti pulita yo. Ako dito. Paglutong bakit? Duwaan na pumpuno at timba. Apa yan, nagbayag ka? Nya kamatin bakit? Ung tanak pa'y laing mo. Nagado nga minti nakapila sumakdo. Kat, adda pa'y nga tamasakdom. Anya tigat mo sawan? Makalawas akon asaan ang nagdigdigos. Isakduan na kumay ti pagdigos ko. Nagkakapsutak pa'y laing anak isakdo yan nagadayo. Masyan ka magkanya ako na bakit? Ni Veronica, isakduam to kanupay. Ayan na dyan pusa ang nangisit aya. Ayan na bakit? Tananuam! Ito mga nakakamata na. Mabitlaan dito eh. Maminsan pa'y abuyat. Hindi kagkaramot Agkagat pa'y mo. Para matlaang king kada ito aramida. Takmo saan ka high blood. Gapoy tinakaro apudo ti panawin. Pusa. Kaputan na digos kan. Sapay ko ma. Tagtudon to inton rabiing. Ay na po. Sa anak mo tin ang maparigat at sumakdok. Iyan nagadayo. Sa anak tumutin ang parigatin ni bakit ko amang paypay kinkwana. Talo mamiis tumutin ti panawin og tudong. Ay, Dito. Nalpas ka na nadigos pusa. Hanggan. Ay, wen. Orasan ka nagsubsublipay pusa. Jose Lakay, agring ka. Jose, Hindi naman kalbi-kalbitin bakit ta nakaturo ka kon. apay nga rin nagsasao ka ngay.
Apay, ayaw ko manalbit ka. Adan sa kaya mo asawa na. Ay, nagpudot manan. Paypayan nakman. Anya, katingaan ti Rabi, agpapaypay ka kanyak. Pudutin na nga road. Apay, saan ang nagtudo aya? Ay na, kasta unay aragsak kun ano nagtudo. Angam saan mat ang nagtudo. Apay, dinigos ko matin yung nagnisit a pusa. Anya, dinigos mo di pusa. Wan ba kahit ibagbaga mo dagiti lalakay kin babakit. Ano digusem ti pusa, agtudo. Digusek sa manan apaturayat agtrangkasaw, barang agtudo. Umay ka manan ako na akon. Sapay awan lakid diti sa bali nga ibagam. No saan nga ti pan nakapirdi dagiti mulam gapu ititikag. Nya kalakit din manong. Ne. Rugya naman ang taglib-bilibin. Imbagkan ka. Tanapigpig sa di pa kinakam mong umiti siya. Aginom tamang kide. With matching video ki. Ay, yak makakanta manong. Tapir mi amalidlidayana. Huwag ko namon. Agore ka. Tayo nakurnusin di paginuman ta. Kumanta ka mo tinading ko. Nagadun ti kinanta. Dandan eh. Ay. Kaya may lukat yung iwat ko. Tagaputa. Nakaroon ti bartag ka. Pagkanta, nagpay lang, mat manong. Inibos mo pa yung pulutan tan eh. Siya kaya tinangibos kit no siya. I feel it in my finger. Manong. Tus home. Gusto na. Makatitilang mo dahil na panagkanta. Nay, kuray lang makashower. Makashower ka manong. Was been another. Nagano'n ti shower nita. Was Nagiwan to. this my thing? It's an Nagkakaroon na shower. agabyo. Nay, As... kaslamot. Ah, Ay, Arbes. Nene. Agarbis na talagan. Ay. Manong usay. Jak final pass ka nagkanta ah. Ay, kaslaan tudon sa matayin. Ha? Ay, wag. Agtudo na rin ka. Ay, sos! Yahaw! Ang tuto na talaga. Ay, Yeah, sige, Manong. yeah. Agkanta ka ba? Yes, nice. Kumanta ka ba? Kumanta ka. Ading ko, insulto na samot na. Ay, saan? Kaya pwede pa nagkanta Manong agtuto na. Ala, anya lagi din. Alam Manong usay. Makapatutugayam na itang boses mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Aw, siyak manang di pagtutungtungan nyo niya. Iso anak urnong kayo manan ditaw. Anya, ida ka lang arudo na dakamat. Day taki din di bagam. Amo ka. Siyak manang di pagkakatawan niyaw. Gaputawang ngipang kaw. Anya akat katawaan. San mo, anak-anak? Aha, kahit niya nga rutikat katawan niyaw. Jay drama nga niya laki, day. Katawa nga mi na dengdenggang. Iso ti pagkakatawaan, may. Ha? Una na, sana siya. Iso adi kag kasta-kasta ta, mga kid no, pa'y drama da ka na na. Kanya? Ay na, sampali agpaiso ti rupa ni nanahilin niya. Si Kamat Andro, awan nga rod piman tingipon na, adikas jay ti rupa na. Apay nga min, ati agpapustisaw. Awan ka no nga rod ti pagpapustiso na. Abay, awan pulos ay ati kwartana.
Awan siguro Iso nga ano sa nalatan ti kasjay. Iso ako nakarkaro ti kinalaad na. Na Apay ti ko na nataar kamat aya. Anya, apay nga ron akinayat na ngayon nalaadak. Kasla agbababawi ak nga raw. Ay na! Ay, naimas na ito'y pulutan tayo Tinuno ko naman. Ay na, wan nga rod. Ngam na imbag man tamangal-ngal yun na. Na, makapainsulto ka mag. Imbes amayat ti panangan ka, kastakit din ti bagam. Damdamagak lang mat, nana. Ay na, no awanan ni baga magtalnakan. Ay inka man kidi kargaan da ito'y plato iti pulutan. Kadwag, taiyawid ko ti mabatay. Ay na, si kaanana, mabainak. Ay na, nagkapoy kamutin magda. Anya, Mala, inka din kargaan. jak kayat nana, mabainak ko nak nga rod. Ay, sayang, naimas pa ikot. Kat ingkay kargaanan, ano kayat yo? Ay sana, na mga no istorya manon. Anya, Bilibak magkanina nahilin Apay ka ti paray. Awan ngipon na. Nalaing amangan. Un nga ron paray, mas dawak Ay na, idi nga rod nagpapasken da na namilaing. Kaan-akaan iti tinuno. Nagtangken mo di karnay. Ibaon na pa'y ni Magda mapan mangalay ti pulutan Kurang na kanong araw. Ay, anyan. Isumulagayam ako na ni Carla. Amang ibabay. Kasta magayam daramid na. Ti pagbilibak, kabailan na pa'y amangan iti corn bites kat awang nga rudon tingipon Ay, kaya natangken nga tan. Ay, gams na. Di gugo na, paray. Nya. Carla, adaman gayam ti ibagak? Anya day tama nang. Pakibagam tuman gayam kini Nana Helen. Umay na itulod jay bayad ti utang na dito store. Agpurchase ak ngamin manan iti lakok, isong agsingirak mat kuman. Anya? Apay, mano ka diti utang na? Nasurok limagasot laang matkit di Ngam isupay apaggatang ko iti ilakok day jay. Ala, bayan nyo manang. Ibagak to apaman asumang puta. Ala, Juan Carla, agyaman na ka? Nairanamat ngamin ajak nang itugot iti kwarta. Di na ngamin nasasaungad dagayam utang na kada kayo. Ala, bayam, sana balay tadapay magtibigat. Baldaw, apay, saan mo aya binayadan di utang kaw ijay tersina ni Magda? Kahit nagbayad amat tayo. Apay nga raud nga imbilin na kin ni Carla. Anya, kano binayadak di inutang ko bangus kan mantika. Dagi jay nga inutang ko a Pilipite, corn baits kan dress chicken. Ay na, hindi mo mga minimbaga. Aywan anya. Ay nalipatak gayam nga agpaisaw. Mangibabay kahilan. Kanapay apilipit kan corn bags. Kano natangkan day. Nabala makinan, kaawang ipamaw. Anya, Kay sumag, wanaw, inalunon mo di pilipit. si kamot baldaw. Sa bagay, sana ka mas daw. Taulti mo saan analom abayabas, kakabailang mangal-ngalan. Agraman sa pa ito lang. Ay nalabas ka mag, tila ibagbagam. Kay sumag, ati wanak pa yan, may papanitipin ng anan. Karlanak ko,
pasensyakan. Manusampay man nabayadan di inutang ti inam. Ijitersina ni Magda. Wan tatang, awan parikot tita. Ay, tilan to mo, utagan na. Sana bale takin na nyo matkit di. Tidakas na, di na imbagbaga kada tayo. Iso adiyo pa'y naamuan no saan nga imbaga ni Manang Magda. Huwag nga raw, kababain pa yan, tautang. Ibilin na kinay. Ay na, una yan. Alabay anyon tatang. Jak ka mo man iti day jengay nayaw. Talaga nalaing abangan. Kita man, jay kidi Pilipit, tinapanay not utang ka nagtangkal. Ay na, oray siya. Jakmat lang maawatan ni Nanang no daduma. Ay na, unay mo't daytoyin amasida, nakatangtangkan. Ay gano sama, tayo sumagarutin sang petanak ta. Ay, nagtangkan. Kasla sa anak amabsaw no kastoy ti sida. Ay gano di ka mabsawg, ag sida ka iti asin a. Anya, Kay sumag, nagaduki din na reklamom. Apay, saan ngayon kapilitan ng sida ka? baldaw. Kawan mo, no natangkan bayam dita. Agure ka man. Itaman pa nga reklamo ka. Katawan mo ti pakawanam no may papalan iti makan. Ay na, nasaki nga raw daytoy gamskaw. Tapay man. Ay, jaka mo. Gapo siguro ijay bayabas akinan ko ijay talaw. Ay na, no maminsang nga men, di yu pilitan ti mga no, di yu kabalan angal-ngalan, tawang ka nga rutingipan mo. Ay na, apay nga takas dyan ni Nanang mo, Carla. Apay ka di tatang. No kaano pa'y abimakit, isumat ang tinagbalinan na arawat. Ha? Gawan may, saan masigo na kasjay? Yumita, amin na makan, kanan na. Iso ang mababainak doon dati papanan tayo papaskan. Ay na, jakmat lang maawatan ti ugali ni Nanang tatang. Ngamala, bagaan tayo latan amangan mo't no iso ti bumakitan na. Sa bagay makindiya, kaslay ni kasangay ni Maricel. Kasla sana umamang mangan. Mangan iti salad, pansit, kankanan, cake, kanamin. Iso ka dila ang tikaan akaan idi tatang. Ay nawan, isungay din na umako na mangkit-kita. Inayaba ko ang kinyawig ko. Unay mo't daytoy asidaamon, Mariaw. Tuyukan siyumay lang arudan. Nakset pa'y Ay, pasensya kayo na. Diyak ngamin na mo may kayo. Iso asana ka nang isagana iti masida. Ay na, awan ang jaman nakanakan. Tinapatag, adda ka, nadanunan mi dito balayaw. Iso pa'y anusan mi daytoy naknakset Hili. Ay, joke lang, Mariaw. Ay na, pasensya ko man ni Nana Mahilin Mario. Talagang awan manaknakam na dito. Bakit? Mawan na nyaman na tata. Am mo ko niyan tihilain. Talaga mangibaba yung kahilan. Ha? Lumaminsan, sa nakasdit ipakita mitakin balay ti papananta. Di ka kagyaman ta pinakanda ka. Ha? Kagyaman ka tanatal na ni Mariaw. No sa bala tao, ay na, amangan nun at tibabdakan. Malawo nun, baldaw. Di ka nagungot. Jakon ulitan pa'y. Kanti may sapa jak magusto hanggang ka. Masapul amangan kay ti papanam. Kasla di ka mangmangan dito balay. Ay ka talaga, kasta. Talent ko, timangan.
May unay ka na mabakitan. Awan na talaga tamom nga ramidan. Hindi ka na tamangan. Sang kaibaga ni nanahilin na natangkan di sida kasyumay kintuyaw. Ngam naimas mo ti pandangan na. Ay na, mas daw ko pa ayang amay. Kano kayang-kaya na dahi amin akla si Timaan. Kas lago nga ni tatabal daw. Ngam madlaw at palan na laang ti unga na. Sigurado Tanong ni tatabal daw, managbabain. Saan ama nagdilaw kan san arawan? Naku namon paray. Ngam ni nanahilin paray. Ay na, kasungani na. Kaslay di adda nagpapaskal. Ibabaon na kano ni Magda mapan mangalay ti pulutan. Ngam saan anak napan ni Magda? Anya? Pare, mababain ka nung karon ni Magda. Ngam binilin kit din ni nanahilin. Akaduan na, taalaan dati tinuno. Anya ni nanahilin. Talaga asaan amaw-awatan ti ugali na. Ngam napyakit ditan ati kinaman nagsuspitya na. San nakaslay day? Ano adda makita na agdudupong? Apaan na idadagaws? Gapot na pagarup na nga iso ti pagtutungtungan da. Ay nananang, aglisi ka pa'y di na. Pauna ang dagiti dadtuma amangala iti kananda. Ay, amangan no ibusindan ti makan, jay litsun launay kuma. Ay, ayo may kakidain, di ka agpatay-patay dita. Wanaw, kayat mau, tayalaan ka. Ay nananang saanin, siya kunti mangala iti kanan. Ay, mangala kakit din iti platom. Pilyam jay dakkel tapno ado ti malaon na. Ay nananang, day tangiwat yung kababain. Mala, partakam ti mangala iti kanam, taingkan agtugaw. Itaman ni nanahilin. Subo ti karne. Si Kamat Andro. Ninanahilin latan ti sang kakitam. Uli nga raw. Madlang amarigatan amang ngal-ngal iti makan. Ngam sige, subo latta, subo. Ay na, agtanlakan Andro. Mangan kakit din. Ay na, talaga day dyan nanahilin. Nagatupay nga raw ti karga ti plato na. Chismoso ka man. Isu akas la ada babawik anak asawa kan kakat. Anya? Puno ti ibagbagak Andro. Sa anak nga agang angaw laang. Malala. Uray. Mga anak ko. Takitaag man no sino ti umuna amalpas amangan kada kami kininanahilin. Ay, nagganasan, nagado amakmakan, naiimas pa'y. Mga dakit di amangan, libre ko naman. Ay nananang huston, itay kayo pa'y amangmangan. Naimas nga rin dayto'y tinuno, kan fried chicken, ang natangkang. Di yun pilitin nga ibusin ananang, ituloy yun tuntimangan ijay balay. Ay niya, ay saus, kakaiso na nga adda libre amakan, pasardengan na kidinamangan. Anya, katno ko na yung adi yung mangalngal dayta. Iso abay andak amangan, Carla, panawan da nga minun gitaw. Ay nananang, siya kunti mababain ka na kayo. Ay, panawan kayo man laang ay. Dahita ti magangganap mo si Kahileng. Baltaw lakay. Amom nga raw na natangkan niya tinunaw. Hindi ka magamin maanawa mangan. Kasano, no da nakakitakin ka, di ka babain kanto, iti kastaunay. Huwag nga raod. Nagganas ko man ti panangan ko. Kagkila at kit din ajak nakatilmaw. Huwag nga raw. Ay na, rawat kanto magamin na bakit. Apay nga na silsil ka, silsil, iti bakan di tagiwa mo. Kawang rugipan mo. Malahos to lakay. Saan abalay, tamukon intun sumarunaw.
Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anyalaki din! Anya ko nang pare. Saan ka nga umay agtrabaho inton bigat? San pa'y bareng? Inton martisak taon nga umay. Nay, papanamaya. At dangamin ti date mi kini Viola, inton bigat pare. Ha? Ay, unayin na itadityo pare. Sana ya mabalin na malam kayo nga agday. Kalpasan iti trabaho tayo. Ay, sana mabalin pare. Ha? No edit ko nga ni Viola, take time. Saan nga dardaras? Kahit kung amin nga iparit na king kuana, anapatag unay kanya. Unay. Saan mo nga nga amo, tirik na ti adda ka ayan-ayat na. Nga butawan girlfriend mo as kanya. Ang gilahi din pags. Nasaya ate may kamaryo. Kunaklakit din na saan ka nga umay. Viola, awan pa itim promise ko kin ka. Asaan ko atinumpal? Sanaya. Ah? Sa bagay matkit di, Imayak ta sukunin ka. Ha? Sa dino ti papananta? Mapantabangan ni Jay restaurant a paboritong apang pangananda. Ngalpasan na, mapantay di balay. Ha? Di ka malalagaan. Ta saan ka mo't nga ibati iyan? Sa anak nagtrabaho ita. O sige, mayatak iti day tang imbagam, honey. Nagpudaw ng pumanagna ka si Kamayot. Ay, pimanawak man iyan balay minana. At ang aming tigabsat ko ijay kan ti girlfriend na anak alas. Ha? Marurudak man, tunggal yung umain na tayo babae. Apay ngay. Apay, saan ang nasaya ti ugali na? Nagalas ni ugali na. Langan na pa yan. Kasla nagumaan ti ado lalaki. Sapay nakaraarte. Anya? Numanganda ni manong ko, masabol ka na apunasan ni manong ko ti pinggan. Kutsara, kan tinidor na iti tisyo. Taamangan ka no at the germs na. Anya lakit ding. Ha? Kan pa nagkunak. Pagkukwartahan na lang ni manong ko. Kasla saan namat ngay ayatan. Kasla ni manong ko lang tagay ayat kan kwa na. Na, apay ngay anak ko ng tikasta. Una, tatunggal pumanaw ni manong ko. At dakin inawag na iti cellphone na. Pangmangag ko. Kasi anak mat amaag. Tapno jak mawatan na kitibag pagana. Kan lalaki ti kasarsarita nga. Ti awanan ba na babae? Abay si ka, tunggal ipasyar ko ni Viola dito balay. Kat pumampanaw ka. Amo na dagita banag. Saan na rumpang adamtamagan? Anya? Amom ka di manong Mario? Nagdamtamagan nak, no kaya't ko ni Viola para kin ka. Tisungbat ko. No! Ah, anya ka din dahi tayo ibagbagam. Tsak namin magustuhan tugali na manong. Kung namlan iso na pintas kin baknang. Nung umay dito nakararte. Ibagaman kin kwa na. Umarte ayon sa yaman. Sa nakasya kundi arte. Kunamlan mo anak ti baknang. Anya? Basta, tsak na yun ti babae para ken kamanong. Saan mo amay bagat gasta? Gaputa ay ayadak ni Viola. Kan ay ayatin nakman. Nasingpot mo para kanya ka. Kan ba isa? Normal lang ana arte. Tanya ngay nga ro. Kan amumpay, may saan na gusto ken kwa na ha? Saan nga ulbol? Tungkal salsalod sude, no sa dino taen na. Anyat aramidon na. Kan asino ti kadkadwana.
Ag-update with photo ko naman. Anya? Iso asaan mo nga ibaga kanya dito ha? Siyak ti agay ayat, nawatan. Saan asika? Kay, kumusta nga mo ti pa nag-date yo iti kayan? Ayat mo iti kalman, baray. Ay, good. As usual, adi, pare. Naragsaklat ta. Ha? Ay na, pare, John. Mangsapol ka mga aminon, iti babae nga naman. Tapno saan akas ta, trabaho mlaang ti mangkum kumusta, nung naragsak ti date, wanuan niya. Anya? Katuan man. Ay, na, pare ko. No, agkalay sa kami to kini Viola. Sigang tulang ti maibati abaak dito lugar tayo. Lagi din. Si Kaki, di mo't pare. Anya lagi din ay pare John. Pudno ti bagbagak. So amang sapul ka, no di mo kaya asikalang ti baak dito lugar tayo. Gamno agaram nga, pilyam ti kaslaki ni Viola. Tay babae, nga no agapdate iti boyfriend na, kat with photo. Anya? Ay, nabartag ka man na si Mangpet. Ay, nagsakit na talaga tinakam ko iti tayo, Mario. Ha? Tapay. Anya man ang saan nyo nagkinaawatan. Gabulang tada kaya na yan na. Kasi mo ten, ti pa nagsasawa na kanya. Tawanan ba eh? Anya? Gabulang ta agtatal na. Nukas di asaw-asaw. Ikarkaro na mo ten. Mapunuanak lang dakitaan na. Burakek, tirupa na. Tore lagdiwig. Tore agnakem. Ay, una yun, aya. Maumakpay kayo din iti istorya na. Tunggalag istorya, ibaga na. Ano, ag-update ka no ni girlfriend na kit with photo. Agasam ma. Anya lagi din na ya. Pasika mo to. Anya? Kasta gayam ti ibagbaganakan ka? Wen, manang. Magbakaro da ito pa nagkasar. Nagiti agasawa. Agsina dabay. Dakay to lagi day. Iso asan nga umdas day ta. Abdi photo. Tapno makuna forever kayo. Ay, apa. Rarap ko na yan. Anya? Wan, kasta mo ti imbaga na kanyak idinaminsan anagawid anabartok. Ay, mga ibabay na talaga day kapsat ko. Kunamla nung may pagpanakil na ti girlfriend na. Ha? Updated with photo? Da! Gusto mo ti kapsat mo amaring. Saan nga umdas day pa ng update na with photo? Tapno makuna forever da. Anya? Iti kas tiyang ugali di babae na kararte ako namlanubak nang. Ay, anya langit din ayan ni Mario kamsat ko. Ala, bayamaring tapagbagak man. Wan amare. Ngambagam lang saan mo nga ungungtan? Pagsasawagin niya, awalan 20 adway ti dahi siya Viola. Ha? Sumgar ti amin na mabali ang sumgar nung umay di balay. Nagkikila ko. Pang-aasing man, saan ka mangibabayin manong Mario? Anya ka din dito nga ibagbagam. Anya nga min din na kaibaga kanya. Akas taunay kano ti panangipan panlakkel mo kini Viola. Apay, masigurado nga iso ti kagasat mo day jay anak ala sa babae. Diyos mio, Marimar. At panunot ka man anaimpag. Laklakayan kan. Anya, kayan ayat ko nga rod, di panakil ko Ngusyak nga saan ang may pagpanakil ay dyan babae? Kan may isa, ibagbangam ka no atunggal agapdit kan ka, kat with photo. Kat pudloman, kas jay, ti pakakitaan anapudno, ti may isa a babae kan ka. You know? Yun na tarupa manong.
Ay na. Jay tupay da dumangagayin ayat. Uray update damin ti update. Nagsinadalata. Da kay toki din. Anya? Jay mataduma. Uray inikan da iti anak. Nagsinada. Uray nagim imas da. Nagsinadalata. Uhu! Tsak nilapat yan da iti updated with photo kay panakkel mo. You know, Manong. Makapaglag kamot pare. Ha? Amo kasi ka tinakaibagay ti kabusat ko nga ipampanakil ko ti kayan ayat ko. Nga no agapdate kat with photo. Pare, Sikala ngamin ti amok anak kaibagak iti dayta. Siguro umapal ka la kanya. ha? Kunang ngamintin ka. Amang sabol kamutin iti armang. Tapno saan tulang asika ti mabatbati abaak dito lugar tayo. Anya? Ay, unay na ita pa nagsasaom kanya, pare. Ayawan mo pare. Kaasi ka pa'y adi. No sikalaang ti mabaakan dito lugar tayo. No agbagyo nga agangin. Kan agtudo iti nagpigsa. Sikan tulaang ti on kain inarakop na. Anya? Iso asan alakaskas daw. No apay nga ipampanakil ko ni Viola. Gaputa lalabs ko unay-unay pals. Pasensya ka kuman, Mario. Ngam na po kawan ti panagayat ko ken ka. Anya? Viola, saan gumamad kasta ti bagbagam? Awan maaramida, gaputa I found myself loving another man, but it's not you. Anya? Viola, pang-asim mo da. Ibagam amang rabrabak ka lang. Sa anak amang rabrabak, ibagbagak ti pudno. Amok amasaktak tirik nang, ngam ad-adda amasaktan kanto no itultuloy taday toy. Ngam awan mo tan ti panagayat ko kan ka. Anya? Na-realize ko ngamin ani Norman ti ay ayatek saan asika. Sapay la ko ma, tamakasapol kanto iti babae amangayat kan ka. Kan mangipatagkan ka. You deserve better, Mario. Anya? I assure you, maka-move on kanto. Anya lakit din, aya. Ay napaw! Konaklakit day no asino tinabasbasa kas taunay tibartag na. Si kamot gaya, Mariam. Basol, di babae. Salbag din ni Kaskar. Basol, ti babae ko nakmanan. Di mo ti mapnag iti maysa. At taka na yung ti reserve niyo. Hey! Nya ka din day tangay bagbagam si Kamaryaw. Awanan, nana. Awanan ni Viola. Ha? Awanan bain na siya babae. Inayayat ko ba iti kastaw na nakasara gaya mo niti kasukat ko. Baso na talaga ti babae. Anda lagi din na. Ay, una yan, Mario Aya. Hasta unay apa nang ipampanakil mo kan kwa na. Kanayon mo pa'y nga ibaga. At unggal ag-update kan ka. Katwid photo ko naman. Malagawid ka kidain. Nagpig sa tito daw. Nga madda ka dito'y apumanukaw. Salbag ka. Agawid ka tanay. Umayon ni Pipitaw. Anya lakit din aya. Masayaan, tanakariing kan manong ko, anak kagugwapo.
Apa nagawid kay Dirapia kas tao na partik mo. At ka di parikot mo, Manong. Di ka lamabay ni tikas tangaramit mo, ha. Nood na palikot mo, sulparan. Sana kas tamapan ka uminom. Saka pumanok ka. Nakababain, Manong Mario. Naimbag kumano saan agbagbagyo. Tsaka magamin masulbarading ko. Ha? Anyat kaya't mo asawan? Nag-break kami ngaminan ka ni Viola. What? Akala ko ba naman forever kasi pag nag-update with photo? At nagtekstin ka. Amangan ni Viola day ka. Amangan mo, nalakip na ka, tagpagbagyo. Viola ngay bagbagam man. Saan mo't nga iso? Tita man. NDRRMC mat. May bagbay da ito ya. Tatiksan na. Ibaga na nga mag-iingat ka palagi. Yung ni Viola ngay, awanan, Diyos. Nimanong ko talaga. Gusto ka, hindi tayo tang imbagam. Ay nga, naimbag pwede tayo NDRRMC. Tapalagipan na kang aganad ka. Ngam ni Viola nga, agap-dit idi with photo. Kat nakalipat eh. Anya nakit din. Salpagpay. Pagbagyo lang aruran. Isim ka pa lang nga isim dita. Ha? Kahit kung ano ti umisan, kacachat ko ti babae nga armak pare. Ano? At na babae nga arma? Ada pare, taga Nueva Vizcaya. Nagpintas si ka. Ano niya? Ni Bella. Nagpintas oray sana natayag. Basit nga makasit. Itirik na pare. Kahit amom ka na pare. Nakuna na kanya nga agan anadak ka no. Itang agbagbagyaw. Awan kaya. Kumusta kayo mutin nga ni Viola pare? Saan man nakasarsarita pa ilang? Tanag maditimod ko ita. Pangasim. Anya? Abay, awanan. Di kaya nayat mo atonggal ag-update ka with photo pare. Di nakasarsarita ko naktuman. Anya lakad din na ya. Wala, huwag nga rudan pare. Aguli mo ka. Kachat ko man ni Bella. Anya? Nag-breakan da Mario? Kanti ka ayan-ayat na kunam mare? Ay, finally, when mareng, nag-breakdown. Isokas diya ka na yung tilangan ni Manong ko. Taapay ka no. Kunak man no ison ti kagasat na. Ako nana. Tano ag-update kat with photo. Patyam! Awan ang arod nung kasta. Awan na talaga Awan sapitin na mabulan da. Ngam nag-breakdown. Makapahilan. O manay nga tangamin apag-grokodan ti panang i-update with photo. Tapno makana forever. Danga. Ibaga makinimanong mo. Anya lakit din. Ay, yan ti kasto at chimpo na ya. Kung nakalaki din, maudi na bagyo na. Ngam, adamag manan ni Pipitaw. Uy nga ro. Sabi nagpigisa ka no. Sigun itinyos. Nay. Ada nagtiksking ka paray. Ang mga no ni Viola. Ila mo uma da ito yung agtetik saya. Isu lang nga iso ti bagbagana. Ha? Asino ay kami na ita, paray? NDRRMC pare. Ha? Laging mag-iingat. Laging mag-iingat ti kanayo ng ibagbaga. Makauma. Sa anak mo't adambal kat mo sa anak nga agan anad. Di ka kaagyaman. Tauray tiks lang. Nga awan puto na. Kit ipalagip na rin ka. Nga gananad ka, pare. Anya? Sana kasi ti kayan ayat mo yun Nga every minute. Ag-update with photo. Ngam saan mo ita nagbayag. Kit nagayat man iti sa balay. Hanya laki din na yan. Daman ko, ngada ka no girlfriend ni John, Manong Mario. Anya ko matibibiyang ko.
Wadda kayan ayat na. Was mi pake. Anya? Kastaytan di pa nagsasaom? Ket, sigod mo takas tuyak san aya. Ti ko nam kiti, umapal ka itaken ko na. Anya? Tila sasawumot siga bakla. Ha? Ado ti mabaling ko nga apalan. Ni John pailaang mo. Ora, awan. Ay namanong. Iti kastapay lang nga pa nagsasaom amukon. Umapal ka lakin ko na. Ngamin, itang agbagbagyo, ada kamuamua na. Yung si Kangay, ni NDRRM sila ang tagtetext ken ka. Anya? Pundo matipagpagak, sana ay manong? Pumanaw ka man dito sa angok bakla. Tamangan ano niya pati maaramig ko ken ka. Salbag ka. Nusyak ti kasang sahong parts. San ka man sumanilpon? Kan umanisem akasta. Ha? Anya? Ay, pasensyakan pare ha. Diyan kami malapdan ti umisem, no? Agchat ni Bella. Ito, I'm in love. Di mamot irik na gapot na awan kaya na yat mo, pare. Anya, ay una yun dito pa nagsasaom kanyak parts. Panag ko na, umadanin, di pa nagkalay sa amin, pare. Kat nung mapasamak na yun, ha? Si Kantulaang, di mabati abaak. Dito'y lugar tayo. Pare, jak ka data pa nang angaw mo ah. Amangan no agsip ngat ti panagkita kang kapats. Ni. Ala, bayam nga agsip nga, pare. Ano? Basta saan nga ag-violate. Isubsublik lang nagiti sa umidi kanyak, pare. Idi ada girlfriend mo. Nga agap update kin ka with photo. Ngam saan mo ta nagbayag? Ay, salbag. Kanya lagi din na ya. Mario. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Nay, apay ang nakastati-suot mo, Vanje. Apay ka din, Nana. Daan mo't day takawus ma. Sana bali at adak lang mo dito'y balay, Nana. Ay na, gaputan na asawa kan, kastanti suot ma. Kaslamot na dakorkorang ma. Anya? Kahit isumag, unang wag-wag ngamin day tabadam. Ay na, awan anya man na nuwag-wag man, wano brand nyo dahil suot ko, Nana. Tinapatag-akit na dalos. Anya, Kat isumod, Nana. Kan, sa nabali at imbagbagay ko, mat. Saan amadlaw, 20 pesos lang dahil suot ko. ha? Wan, Nana, gaputa, napintasak. Iso asaan amadlaw. Iso nga awan parikot, uray wag-wag tibado. Pusipos ka la, pusipos dito sa angon sa Sarming Marina. Apay, pumano ka man dita? Ay na, sarsarmingak nga rod da ito'y napintas arupa. Awan kid di at ibabaid mo. Asino tinang ibaga king kaanapintas ka? Gano kurereten na gitikudil mo? Anya, ha? Kano si kaamis mo tinangibaga iti anapintasa? Iso nga inaram na. Idi day ta ah. Ngam kabayatan ti panagden nata. Ay na, namiris ko ang nagkamaliak lagayam iti panagkita idi. Anya, Iti sumay. Na! Takas kapay lang agbalang agkatakatawa latan nga awan tiga po na. ay na, malagip ko la ka nga rod ni Vanje. O, naimatan na dya akawas na. Wag-wag kidain.
Kanya kumanuwagwag. Apay, adaya mo tidakis na. Unay mo tanday tawagwag. Kaslamot pimpiman launa yan. Kaslasaan anormal a tao no kasta. Anya? Na, unay mo daytan Rogelio. Apay ka din na. Ay na, agpilpili ka kiiden iti wagwag. Apay, awanin kwartam. Adaman na. Nagmamayat mo kami, nagito'y lako ni Nancy. Isong agpiliak man. Aggatang ka iti badom dayta kiiden wagwag. Kasanam, nubado dagiti natay dayta. Anya? Katisumag, kunam amayat ti susuotam. Adamang kolkoldit kang ka. Ay, jay gaya makinbado iti isuot mau. Ay na. Awan mo ka-scan na dahil bagbagayo na. No awan igatang yo, pumano kayo? Di kay pasalsalit ito. Na, Kay isuman, ang mga no, mabadikak pa dito nakarugrugit at apan nyo. anya, Kati isuman, sakbay nga minarumwar kayo. Agugas kayo pa iti dapan nyo. San kayo nga ming aggaganat arumwar iti balayaw? anya. Ay na, nagturod ka matan anang sungba-sungbat kin ni Nana Marina. Ay, kasano, nauyaw tumad nga ming. Ay na, kas jay na day di abakot, Rogelio. Iso ang mairuam kan. Ha? Katuan, iso adikan mas daaw inton sumaruno. Taamangan no tila maibagbaga na paikan ka. Ay na, unay mo ten. Kas jay na talaga kunak manun. Uray di na amam mo, tila ibagbaga na. Ay, adda ang arod siguro ti pagbakti na. Awan, talaga laeng nga ugali ng tikas jay. Digos kala, digos Marina. Isumod lang asan ang maugasan dito nagalas nga ugalim. Anya, Kati sumay. apay, ugali nga min aya ti mabaliwan no agdigos ti may sata. Ay na, apay ayang aguy-uyaw ka iti bado Marina. Apay, anya ti bibiyang mo, nuwagwag ti isuso dagiti pada matao, ha? Ay, di ka man sumanaaw, Julio. Di mo dadaulan ti aldaw ka. Tamapanak man gumatang iti brand new abadaw kan sapatos ka. Apay, adaya ti igatang mo. Ay naada apay, panagkunam aya, awan makukwarta. Adda, saan ngamin nga agsao ti kwarta, iso adi mo amaw. Nay, si kamot gaya manon, ti masabat ko banjay. Apay manan ayana na Marina. Kaslawag-wag mo manon, day ta insuot ma. Uray wagwag ti badok nana. Ta saan mo't awagwag ti rupak? Tanya, Kat isumat. Tinapatagkat na labaan kan nadalos. Ay na, brand nyo nga agpay sulay tabado yo. Ngam di yumot imbagbagay. anya. Kawamat, saan nyo abagay di ta suot yun nana? Gaputak kaslawag-wag day tarupa yo. Anya. Kawamat nana. Awan sirbi ti brand nyo abado no wagwag mo ti rupa. Ha? Katuwan. Kanay na. Kasla nagdardaras kayo api manaw iji balayo nana. Kasla saan kayo pa'y anak kaimukat. Kitaan nyo man day talangayo. Ha? Wan nana. Iso ano siyak tida kayo. Agawid kayo taing kayo pa'y agsarmeng. Anya. Ay, nansay, balasang ka. Sagmamano ka di dagito'y 1 pair abado ya. 500 nana, gaputamaya titela na. Ay na, nagngingi na matan. Apay, adda ayamot tinala ka brand nyo. Wag ano iso. Anya,
Katwan na. No kayat yo, day tawagwag ti pagpilian nyo. Ay saan? Jay brand nyo ti kayat ka. Ay na, bagay yun ay tawagwag na. Ha? Si kamanan. Apay, padpada kaya awagwag amin abado na. Ay na, wagwag amin abado ka na. Ngumsan awagwag tirubak. Anya? Kati sumay, kaslawagwag de tarupa yun na. Isasaan kayo amang dila-dilaw na. Ay! Unay mo data nga ugali mo si Karuhelyo. Kayat mo ka day tabarsakon ka iti chinelas. Ay, nana, ay, Rogelio, saan kayo kung mga agapa dito tersenak? Mapan kayo ijay, Jim. Tauray agbinarsak kayo ijay. Basta saan adito eh. Anya? Ay na, baliwak ton ti umay nansay. Ha, surod kaon. Anya laki din na ya paray. Kas kalababae. Apay ka di pare. Apay, kapapam ni Nana Marina. Bakit dayayan? Ay na, bakit hindi na amuti tang abon na. Anya? Kati sumay pare. Tunggal at damakita ng agisuti ti wagwag. Dilawan na. Katawahan na pa eh. Di na magpampanunutan awagwag jarupa na. Ha? Kati sumay pare. Talagang awan ti manakam na bakitan. Ay na pare, di mo tutupan ni Nana Marina kung naktumay. Tabakitan. Ang mga nukabaw nan ti daduma. Iso akas jay to gali na. Asino tinangibagang umutang ka iti Levi's at jacket alako ni Nancy, ha? Awan. Anya. Kat isumag, bukod ko a desisyon day jay. Isu nga awan, tinangibaga kanya. Apay, at daya tinamnama nga ibahayad mo, Marina. Ay nahulyo lakay, ila ko mun aji may sakal ding mo. Da- Na iso ti bayad ko kininansay. Anya. Wunen, tanay, awan mo gaya mo ti mayat amanang dan kanyak. Kaputa baketak kanon, kat naginadak nga agunayan. Di mo iramraman di tarakin ko, Marina. Tarakin ko lahang dayjay. Iso nga awan ti may lako. Anya, Iti suman. Nasaysaya at pay ano ipapartik. Tamairano dakpay. Ngam ti ilako. Tapno da pagbayad mo iti day ta jacket mo alibais. ha, Makamuka matang nagdiskitar iti bayad mo dita. Ay na, ipapilit mo ito ngaming agbado iti nangina. Itinto tawan mo tinamnamaam nga ibayad mo. Hay! Anya kalaki din ayabakag! Nanse, urayang bampay ka nung jay bayad ni Nana Marina iti utang na rin ka. anya, Uy, Nanse, inbilan na itay, nga ibagak ka rin ka. anya lakit din ni Nana Marina ya. Agal-ala iti usar na ngam awan mo't gayam tinamnamaan ng ibayan. Ibagbaga na ka ni Tata Julio, nga ilako na, jay may sakalding na. Tay so ti bayad na iti utang na rin ka. Ngam kastauna iti ungan ni Tata Julio. Anya, Uy, nasaysayat pa'y ka nung nga ipaparti na, kin pulutanan da. Ngam ti ilako na, kit ibayad na lang iti utang ni Nana Marina. awan nga rod manen Siyak manen tinayaw awan. Sigurado, dekada ti panaguray ko, iti bayad ti utang na. Anya? Imutang ni Nana Marina itibado kon ka, Nancy? Ay, wan mare. Di mo sasawan ng bagakan ka Wan mare, matalaknak mat. Mano abula nun, ngam awan pa'y matiintad na bayad na. Pangalaan na kumangay, kat saan matan ang makitang tangdan. Ay sus, ang mga no thank you day giant. Ay, kundi katawa kanyak awagwag tibadok. Ngam iso, agot utang gayam. Ngam, bayamon mare. Bayadan nantun no bayadan na. Ngam no saan, ay kat anya ngay nga road.
Kasino man ang tinangalaam iti sandal mo? Secret. Oh, bagay ko ka di mo ilaan. Di mo ibagang inutang mo manan. Di ka pa'y nakabaybayad kininansi. Imutang ka manan ito sa balay. Ay nasaan aninan say tinangalaak dito. At dabakla agayim ko. Kat iso tinagutanga. Gaputan nakasale da ito. Abay, manuaya dayta. 999 pesos. Sa nga ribo ti original price na. Tabad ka talaga. Kinupiso lang ti discount na. Ha? 1,000 minus 199 equals 1. Marina, equals 1. Ha? Kanilangay, di ka makasauitan. Ay na. Jack, inanalyze nga agpaiso da ita Analyze nga, analyze. Hey, Marina, aya, talaga di ka agpampanunod. Sana bali tinapatag. Nakaalaak iti sandal ka. Ay na, kundi utang ka, ngamawan matibahid mo, makamu ka mang bayad ka na kita. Ha? Kundi utang ka, ngam di mo matlamot bagay. Saan ang maibagay di ta siwal adapan mo day ta sandal? Hindi ka mang kundi short pan itinakiting Marina. Ay na, nakababaen da kita. Kaslakawayan ti lupom. Uray dyan da kurkurang nang agpag na di ta ihigit ti kalsada. Saan ang mapawaw leg skin ka? Anya? Ay na, naka-high heel kayo matanana. Ay wala banjay. Saan akas iti suot mo Crocs lang? Amangan matnuwag-wag mananday ta. Ay na, jay ko nakarod ka na kayo nana. Uray wag-wag dagiti kawas ko, ngambag bagay ko. Ha? Katuan, uray man no brand new tibado, no di mo matbagay, yawa mo laang. Ha? Kan maysa, uray wag-wag tibado, basta nabayadan. Saan akas na di amok, a brand new kanu tibado na, ngam utang mat. Kat amangan no di na pa yan nabayadan. Ha? Wala na. Uray wag-wag tibado, basta na ibagay kan ka, kan binayada mon kunakmanan. Di ura man no brand nyo no utang mat, aw mula sirbina. Kababain lang. Nakarkaro manan awag-wag tirupa. Anya? Ay, unay mo tayo tanalangan ni Nana Marina kitam. Ay, kay, pakitaan na ka nga ta, pare. Iso akas ta ti suot na. Unay mo tayo, nagkalasakit kitain. Nagalas kong kunam ngam, di mo iyalis na kiti matam. Kasta unay mo ti patang kitam ngayong wala. Ay, pare, jak pulos aklungan. Ay na, jak talaga maawatan na ita. Bakit? Ha? Nunanang ko nga ta. Ay na, amangan no, inong takaon. May bayamong tabakutin, pare. Ay, naka-high heel, naka-short pant, santo naka-jacket iti Levi's. Ang mga nudjay, inutang na kininansi, adina pa'y napaybayada, naging gayta dahi ta insuot na. Ay na, bayamon ko na mo, pare. Apay ayam, masikuran ka launay. Talaga kasta, gaputa bumakutin. Iso, maawata mo na. Binayada kami nun nga utang mo. Ay na. Ay, agyaman ako na ay lakay. Binayada, gapoy tipain ko kadagiti nakautangam. Ha? Ay na Marina, agbaliw ka mat kuman abakit. Bakit ka? Isuadi ka man utang nga utang? Ha? Kundi mo sang kadilaw dagiti gatang iti wagwag Gaputa awam mo dakas na. Di mo ayaan mo, analalagda ti tela dagiti daddo maawagwag. Ha? Wait! Iso di mo katawaan ti wagwag bakit? Gaputa ang mga no ibagada kundi katawa ka iti wagwag. Idinto tawagwag mo natarubam! Anya?
Ay na, pasensya kan abanjay. Gapoy tin sa usawang ko kun ka iti kalabas. Awan anyaman na nana. Kat pakawan nakmat kuma. Nakaungutak laang kata kayo, iso anasong batan kayo. Basol kumula ang balasang kaw. Gapotadyak amu idi titangtang aba. Ala, huston nana. Talaga akasta. Lipatan tanti napaspasamak iti kalabas. Ay, agyaman ak unay vanjay. Agyaman ak balasang kaw. Uwan nana. Kasta talaga tibiyag. Adda nga adda ti pagkamal yan. Wen nga raw. Ay na, kababain pa yung timpakpakitak nga ugalik. Uray ko ma, no sanak abak. Baketak pa'y nga raw. Bayan yun kunakmanan. Basta agbalbaliw kayon. Di yun pampanunutan ti kalabas. Tapno saan nga agsakit day ta ulo yo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.